Good morning. Karong buntaga Sabado nakauban ko ginadyak ining tapuka ni mga batanon. Ang sabot kay lila ra. Baho ka ni rog lila baron. Duoray lang gingon bisig duog panganod eh. Before ta mo sugod og sikat dong buntaga, shout out sa tanang nangapil sa Cycle Tribe nga lumba karon. Musta man ang kinabuhing manyakis do? Tuwag. Shout out din ni Bod Cyclist sa Cebu nga lami pug kadug ruta. Mag shout out ron kay lubong pa tahagu eh. Shout out ni Harvey X eh. Shout out po sa Albor Bikers nga nangapil ron. Kaning grupuha do gali kay likay juga makauban ko ani. Kani oh. Mga power nawar mga bagtak no, wag galid og tugas. Payusaw. Kami partner. Kami partner ni Flori ron. Mo ni Juban nalo. Kami mga practice. Tennis player naman eh. At least sige pasingot. Ako taon na eh. Kaya sa Badura kami yung asawa. Hinayar do damo na. O tanawa. Lado ra kadto sila na no. Platan si. Yeah, makuan lansang. Kulirang lambay oh. Plat silang gukod-gukod ge. Makalikay lansang. Shout out to buta kay lubong nga kapaway kini na plat. Shout out ni Harold Alibuyo. Bapo ka doon tempurong adlaw ni para sa nangaging mga adlaw nga sigig uwan. Sakto ka doon ni mga ligo dito sa Lumanoy, sa Lila, kaning natapuan sa ano Takis ron. Mo ni ang pick-up-fix. Ang uban naguna na kay nag-pick-up-fix ning sugod. Kita na ipawiwahir ta kay di man ta makasabay. At least di mo taguan. Shout out kay Angol Sikad. Nasa barko ron. So daghan na kadto kag daghan pa kadamo matagag sticker ron kol sa Cycle Tribe nga race karon sa Dawes. 6:45 na pamiyog lubok kay naplatan si Kulra ng Lambay. Dara ko dugar jamo ming kakulo gani garage kay mo na panglong ride. Ako chill ride ako. Karon na uban jud og ahat ani. Sige lang. Mag road bike kay boss Earl. Di nihilam ro ko. Ha? Nihilam yung bike jack. Sa imong paghilam mo sa may muhang nabatyagan sa bike kumpara sa mountain bike. Gaan. Gaan. Kasi Boss Earl sa likod oh. Ni gamit sa road bike ni Boss Del. Okay ra Boss Earl? Tira. Ha? Kigamay. Murag ga plano ni og mag road bike na pod. Ha, ngaka napita. Ay. Nami og junction sa Luway ron. Daluwa gid sa ron. Wala lap. Demo Mo ko na may bike shop anay. Doon. ang gibuhat baylos lag bike. Kay muli man si Aloy kay sisyon og iski kagawad man eh. Na si Sir Palma. O buntag Sir. Good morning. Good morning. Amot may tag 100 para sa karning baboy. Sa pala na isda. Pila kilo na 250 no? Pila kilo sa bangos. 220. 220 ang tamarong. Tamarong. 270. 220. Kamu lagi mau mamalit og panakot. Kabahogod, di ba? Kompleto na. Ano patay? Daghan to. 1.5 ra to balito. Ikaw pa sa imong imnon ni mo ban. Wet flower. Salamat kay QQ kay kitagan ko Cloud9. PJA. Ano jay? Nice ayo. Muni Lumanoy Lila. Okay, video na eh. Oh. Bang. Dili siguro. Aba, do madara na. Pinsa tagab. Baktas ta kay ambugon ka do. Nice view. Hop.
Nindot ka dong dupita. Nani sa Lila, Lumanoy, oh. Ay kataguan na rin, oh, magtagay. Alis nyaw na. Lami Ako may guguhon kay. Guguha kay Patilaw. Father, the Son, the Holy Spirit. Second by baptism through Christ our Lord. Amen. Naon ta? Kay tudto na. Lah, sugopito hakot og ber. Pero yung ano ba? Oo. Gaspag may sa init kas kalsada sa kanan, buwan, hotel. Aduh, ay buah. Kanila sa sponsor sa Crocs. Ah, bigis ka. Shout out ni Teacher Biker Davao, Atik Trail Rides, Supermark, o ni Sikad Tabay, o sa tanang mga bikers dia. Shout out yung tanan, labi na sa mga bikers nga nangapil sa Cyclo Tribe nga race karon sa Dawes. Shout out puta ni Valeriano Kure sa Antikira Bohol, sa mga edang igagaw kuno sa Siling Antikira, Maris Dadulco o Lani Kibel. Shout out po ni Kulay Pakatang sa Sevilla Cyclo Tribe. Nag-vlog kayo, Des. Oy. Oy. Pamanggol. Ano dai kutan ka? Di mo pamanggol sama. Ade, ay, mana go kingsa? Bugalo kasi iyab di mo. Sayap ni mo talaga waktu teh. Shout out sa akong uyab, Philjoy. Yay. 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 Suhay ka mo, sir? Katoy, sa pa niya. Uli na mi. Okay. Alas 3 na or alas 4 na hapit day. Lami pong nagata liguan ay kay dili pa dagag tao bahon sa way bayad. Lubog ra ka sa Daplen. Anani sa Lumanoy, Lila. So mana mo ang ligo-ligo nga ride. So enjoy ra mi. Kay relax ang notakis ron, wa mag long ride. So ani ra tama na tong video nga lawa kay hapon na pod, sakto na ting uli. O daghang salamat sa pagtanawog. Ayaw kalimot og subscribe. God bless.